ron. Kinsa kuno ang angay likayan ma'am kung ikaw makasugat nimo asa may imong likayan ang imong ex o ang tawo nga imong giutangan? Ang tao nga akong giutangan. Ano mo likayan? Mahadlok ko po ningon. Si ex day. Tagor ko. Pwede na po siya may balik ako. Ngam nagbaibog siya balik. Wala naman. Ang akong ex nga akong giutangan. Amo na Ako likayan ako. Isama na sa giistorya sa mga karaan. O ang kaning karaang musikirog magkita manukar magyud na. Ang ako ang ex. Ano mo likayan? Ulikay ko sa akong ex kay ngano basin makinumdum niya ako sa pagbati nako nga gibati nako para kaniya sa niaging mga panahon niya basin mo balik ba. Nga di ko man kumulikay og akong utangan kay ngano nam kay kabayad. O pa man sa kuy na ex. So, ang ako na lang giutangan. Hindi siya effect wala. Palimot-limot na lang. Kinsa ganito ka? Ano lang. Kung maningil, mingan na lang chat lang ka.